Usa ka 12 anyos nga batang lalaki ang gipatay sa iyang kaugalingong lola nga dunay problema sa pangisip ni adtong Biyernes, Nobyembre 10 sa usa ka barangay sa Lamitan City, Basilan. Sumala ni Lamitan City Police Chief Colonel Arlan De Lompenes, ang 53 anyos nga lola may problema sa pangisip ug ana-ana karon sa poder sa kapulisan ug sa Social Welfare Office sa Lamitan City. Sumala pa ni De Lompenes, gigapos sa lola ang iyang apo nga lalaki ug gitigbas-tigbas. Nahitabo ang insidente sa kalubihan sa Barangay Buhi Sapa, Lamitan City. Grade 4 pupil ang bata sa usa ka pampublikong tulunghaan. Samtang sa Bansalan, Davao del Sur, usa ka 70 anyos nga lola ang gipatay ni adtong Biyernes, Nobyembre 10, sulod mismo sa Barangay Hall. Sumala sa record sa PNP, may reklamo ang biktima nga si Bobby Lofranco Montero, batok ni Ronette Villarin, dito sa Barangay Hall sa Alta Vista, Bansalan, Davao del Sur, sa dihang nahitabo ang krimen. Ang 70 anyos nga lola, may reklamo kay Gihiluan Kunos sa 55 anyos nga suspect ang iyang mga manok. Apan sa dihang gipakita ni lola ang iyang mga ebidensya, nagwild ang suspect og gibunlot ang buhok ni lola og giparok ang ulo sa simento nga bungbong sa Barangay Hall og gikuha ang sundang nga iyang gitakin og gitigbas ang lola. Daling gidakop sa mga barangay tanod si Villarin og gidala sa Bansalan Municipal Police Station. Matud sa Bansalan PNP, adik ang suspect nga si Villarin nga napriso na karon. Sherry May Gonzalez, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe!